Binati og minahal kong matalomnan. Adi ata karon sa Pasko sa Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Mao ni kanang primero nga dekorasyon nga Pasko diri sa atoang Matalom Boulevard. Nya, ay guys, mao na. May ang atong. Okay. Katong ganahan mo palit, pwede na mong mo palit diri, guys. Ano na to ang mga tinda. Okay, katong tayo chichirya, guys, aniya natay pansit canton. Okay. Katong ganahan mo suri ha diri sa Matalom Boulevard. Welcome ang tanan diri nga mo bisita. O welcome ang tanan mo itong Matalom Boulevard, guys. Atong tan-awon kung unsa kanindot ang atoang Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom, guys. Sorry no guys, diri sa atoang Matalom Boulevard.